Kung atong tan-awon, mikabat na sa pipila ka libo ang mga nangamatay ug nawad-an ug panginabuhian tungod sa pandemya. Walay bisan isa nga nakaikyas sa epekto sa kasamtangang kahimtang. Pipila na usab sa atong mga igsuon ang nahuyang sa pagtuo ug pagsalig sa atong Ginoo. Kini ang Zona 1 ug kini ang pagdayeg. Dinhi sa siyudad sa General Santos, adunay pinasahi nga pamilya nga kung diin nahimong oportunidad ug kusog ang kasamtangang pandemya aron mulawom ug malig-on ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Kini ang pamilyang Oftana. Good evening sa tanan o sa mga nag-interview karon ngayong gabi o sa gihapon. Ako nagapasalamat gid sa Ginoo karon kamo nakabisita ka namo dinhi sa muang Animalay. Ako di ay si Eustachio Oftana Jr. diri sa Naranghita Street, taga GKK San Antonio de Padua, taga among unit 1 Santa Teresita, Batang Jesus mo namong patron sa unit 1. Magamo nga zone sa San Antonio de Padua, zone 1. So ako sa mga unit, ako ang unit alagad, ug sa mga GKK ako ang president sa GKK sa San Antonio de Padua. Mayong gabi sa tanan sa mga CYM, SOCOM sa OLPGV. Daghang salamat sa iyong paghatag og higayon nga makahalobilo kami karong gabi una. Ako di ay ang asawa kabiyak ni Eustachio Oftana. Ako si Nena Tolosa Oftana. Among address diri is Naranjita Street. Ug ang amon nga unit is unit 1 kami, Patron Saint Paris of the Child Jesus sa among JKK nga San Antonio de Padua sa Mansanitas, zone 1 mi. O sa amon nga JKK ako di ay pod ang secretary o kuan pod sa kanang sa ROM nga Don Rosary, ako pod ang reader sa amon diri nga JKK. Sa kuha nisugod ko katong napa ko sa batanon pa akong edad, mga elementary, kay nami kapitbahay ug doon lang pud ang mga balay sa simbahan. O pagkahuman ako first communion, gikuha ko bilang isa ka altar boy sa mga dito sa simbahan, sa dito bahin sa mga lugar sa Negros Occidental. So bilang isa ka altar server sa Kristan, so kada Domingo or may kasal, gaserve ko bilang isa ka altar boy. So hantod nga ni hawa na ko sa mga lugar, nakato na ko sa laing lugar, nalang sa gyapon ang ako ang nga kasinati nga halos kung mag time nga ting simba ma-recall yun ako ang mga activities nga ako nga nasalian kaniadtong pagsugod gud na ako og serbisyo sa simbahan bilang isa ka altar server. So halos kung may mga event nga mga pananglitan, Semana Santa, Christmas, ang sa akong paminaw kung dili ko maka-attend
ingana nga mga selebrasyon labi na gyud makasimba, mura makulangan ko ang ako ang isa ka tuig nga pag sa ulog sa kana nga year kung dili ko ka-appeal sa mga ingana nga mga activities. So gikan pa sang batan-on pa ko hantod karon wa mawala sa kuang pagka maging-alaga ron sa ato ang Ginoo kay sa kuan mangita gyud ang ako kaugalingon sa mga ingana nga mga activities. So hantod karon nanging kamot pud ko nga makasunod gihapon sa mga ano sa atong simbahan labi na gid sa pag serbisyo sa Ginoo. Kana nga ako nga kasinatian na tong pagsugod nako og panerbisyo og pag-alagad sa Ginoo. Post gud sa ko kana akong mga parents, akong papa, akong mama, kay sila akong papa ug mama relihiyoso pud to. So sila sugo pud sa ko nga mag-apel sa mga ingana nga mga activities sa simbahan. So isip nga nagasunod pud sa mga kagustuhan sa mga ginikanan labi na gyud nga kay nga pagsimba o pagtuo sa Dios. So nagdasig pud ko sa ilang nga mga pag post ko ang apil og ingana nga mga activities. So ang akong parents jud ang naghatag kanako og kabaskog. Sa ako ang kabahin, siguro sa akong nahinduman, gagmay pa mi, tudloan mi ka ng panguros. Pero sa amo, siyempre, tudloan kami sa obligatory sa amo ang magsunod, so manguros. Then, naa kami sa unang kapilya, doon sa ililipo ko dati, tumang ko na tao, Santa Monica. So, once a month ang amon nga activity dito sa misa. Pero pag Mayo, nami Flores de Mayo. Then, napod mi ka ng barangay sa Birhen kada gabi or hapon. So, dito nag-start nga ka ng uban-uban lang primero, kaon-kaon ka na may pakaon, o ka ng kumbaga ka ng dito nag-start ang prayer, memorize ang mga prayer, then mga basic na prayer, then sa amon po nga eskwelahan, elementary pa ko na kami ka ng religion nga subject, so may nagatudlo sa amo religion. Then pagka hangtod high school na siya, pagka college na, naka-eskwela po ko working student sa may University of San Agustin, so Catholic school. Then ako nga assignment is sa library, ang second floor sa library is chapel o church naman sa San Agustin. So madungog na kon ang usay ang misa sa dalom. So murag makuan ako ang mga kanta nga hangtod karon ang mga kanta nga gina practice ato sa mga English nga mga songs. So familiar ko sa akon. Then hangtod nga nakadiri ako sa Mindanao, nakaato ko diri. Ang ako nga trabahoan po Chinese pero mga parasimba po, biglang trading. So dito nga kada Domingo pasimba kami uban ko sa ilaha. So mga murag nga ang akon nga ano sa Ginoo is ako attachment is murag maputol. Ang tong nakabana ko kay Dudong, si Dudong po kay kanang kuan po kayo sa religious po. So mao nga napadayon ang amon nga pag kuan sa alaga sa Ginoo, hangtod nga nag sa kapilya namo siya una. Tapos simba ako kay may mga bata, may ako tindahan, may trabaho. Hangtod nga subong ang mga bata nagkuon namo nga nag apil kog serbisyo sa may kapila namo og pati sa may simbahan. Actually ako simbahan dati. So wala pa ko dati nag-serve sa simbahan, kasimba ko tapos may time sa makadam ko kung murag na ako suroy-suroy sa may altar banda sa simbahan sa LPGB. Pero sa ako nga to kay damgo raman to. Then tapos katong ano is sa JKK, nag-apil ako sa JKK mo to kag ila ko yung ano nga unaan na is ginano ko natin nalasa nga magsalmis sa may simbahan. So mauto ang start nga naka-serve ko sa ug katupod nga time murag di pa ko kayo ulawon ato kay tungod nga sa may Don Rosary nagasuro yung pud sa may dalan nga naka-microphone nga nagaampo mao nga sa ang akon nga ano nga sa ako nga pag basa-basa sa mga tao murag di na ko kaayo ulaw ko programay ra. So maora siguro so katong last year yun nga lockdown
bagay kanya to tong una-una yung lockdown ang ato nga mga cases ato di pa kayo daghan pero na lockdown adto so kay katong pag-time gito nga napato si Father Manny patong ato ang Paris Press so pag hitabuag ito nga pag lockdown ga-preparar mi adto para sa bindita unta sa Ramos, bindita sa Lokay. So na-stop to kay wala na activity sa simbahan sa Pares. So before pa to nga kuan sa kadlaw si Father Manny nang hatod sila ayuda sa tuwa nga sa Chikikid sa Kapilya. So ang number 1 ito nga gihimo mag-atang na lang og TV og radyo maminaw sa radyo kabahay sa atong mga mas o kapil ko tong blessing sa palm so ang gibuhat na mo to ipaduol sa TV ang atong mga palm mga ramos sabay sa pag-blessing sa TV sa pare o apil na itong mga seremonyas pag-blessing sa palm. So, dito, una-una, na sa ulog o na nakasinati ta o blessing og palm sa TV lang sa virtual, ng media lang sa media, sa virtual. So, ang pag-blessing maski dili nga actual, at least, ang pagtuon ako or ang pagtuon nato naa sa gihapon so nagpadayon ang espiritu ang pagkabalaan sa tong Holy Week kay timing ito nga Holy Week diri sa tuwa mo ito nga ni sugod og lockdown so ang mga sunod na pud nga mga adlaw ato siyempre Semana Santa Lunes Santo Huwebes Santo Biyernes Santo, mingaw jud kayo. So sa kuan na lang kita sa kuan lang gid sa TV o sa internet, sa Facebook. O sa kapilya may naapot to kuan ng Station of the Cross ang kabahin sa sa pandemic nga mga prayer. Kay nang hatag po to si Aldrin og mga guide adto pati sa pandemic nga Station of the Cross, the Way of the Cross through the pandemic. Mao to nga maski way mi nag-adto sa kapilya sa balay na lang ginabasa to ang mga orasyon pirata tong una-una sunod panood lang mi sa sa live streaming sa TV kay wala ko man to'y sukom dati wa pa gito to sa tuwakwan lang radyo o TV nga sa Manila nga mga show ang DXCP na nang mga daan o misa so dito na lang mi gapaminaw og hantod pud sa pag abot sa atong kapistahan pud dire siyempre naghatag po og mga nobina si Aldrin panghatag sa tuwang kada jikiki so napunta to last year nga nobina to nga kung wala kita nag-lockdown kita sa nga wala kita nagatug simbahan so hantod karon arang-arang na lang ron nga makaadto na tag simbahan makasaulog na to sa jikiki sa tong last pagyud to nga pag sugod na gyud og pasimba open ang simbahan hingagaw din kog simba nakita na ko ang pagka new normal jud kay perting mingawa wala di nagkakita mga bata hasta mga senior citizens mga hantong na lang yun tama-tama pero dito ko nagbati og kay hilakon kay murag na miss na ko ang ingatong simba nga gadasok ng tao so karon salamat jud kay kaluyan kita kanunay sa atong kagagahom nga naata gihapon nga naga-ampo nga kita malayo sa mga katalagman. So mao na muna ako na
napadayon nga ng pag simba pinagilan to sa virtual og hantod karon kay ugma lockdown mo tagyapon so mayon na lang ron kay nanay sukom nanay kubirid sa tong misa makita na to ang ang live nga mass sa katuang Paris so mao lang mong padayon. Sa ako, kay katong pandemic, no, lagat ako kulang ato nga kasimbahan. Pero siguro, kumbaga ang simbahan is ang katawhan man, actually ang ating chapel structure man, nakita mo sa mga simba mo, mga simbahan, no. So siguro, katong time nga lockdown kay, nagkatrabaho ko sa barangay at siyangan ko diri, so na mga nagampanan ko na ako is maingon ako nga serbisyo po sa Ginoo katulong ka serbisyo po sa mga katawhan no sa mga silingan diri at mga ayuda nga walay pili-pili tanan-tanan so kumbaga kanang ma-feel gid nimo nga kanang sa mga nanginanglan ko tong time po dili lang kay ayuda nga kanang financial o kanang pagkaon no laban spiritual o kanang sa panghuna-huna ba kay katong time madagang dagang depress ato so manawag sa ako absan sa gabi so kanang makonsensya kung dili ako matubag ako masisa ko sarili na ako ko problema pero nga ng mga tawagan ko nga appeal absorb ang problema no labi sa mga kababaihan mga problema kanang sa mga abuse sa mga kababaihan so kung baka ma-absorb na akong problema no, pero ang ako is di na ako mabiyaan. Gusto ko na ako sweldoan na, no? Voluntary lang na siya. Pero siguro, maayong nga tahas siguro sa ato sa Ginoo kaya pala sa ato na may tahas man yun. So siguro, ang ako nga pagserbisyo is sa atong time sa pandemya, kaya nga ng Ginoo nga ang whatever you do to the list of your your brothers, sisters, you do sa Ginoo. So, mao to ako sino nga dito ko na focus ako nga sarili itong sa pagserbisyo sa katawhan sa katilingban o sa Ginoo sa to sa palong sa pandemya pinagi sa katong mga tao nga kanang sa ginagmayran gud nga mga assist kanang maski sa pag-istorya lang ako lang tabang sa ilaha nga maka sila sa ilang gibati o mga usad ang ilang nga maka hibalo ang ilang sa loob nila so siguro ma-feel ko nga kanang maski paano nakahatag o kanang hinabang nga kundiin napakita ang Ginoo maayo gayud. So sa ako kay ang una gyud ako nga na feel nga blessing kanang pagminyo na ako sa akong asawa. Mao gyud ang blessing gud sa kuha kay siyempre kanunay gyud ako na ginauna-una. So at least number one nga blessing mao to nahatag sa kuha ang akong asawa. So ang ikaduha tagamig mga anak. Kung sa kanunay di ko na ako kalimtan nga pagmugna sa kalibutan na-appeal ko nga namugna pug ko pero dili sabay sa kalibutan sa kuha na ako sa ako na generasyon mao na siyempre blessing yun kayo ang paghatag kinabuhi kanako kay mao gunang una-una nga nako nga na dawat ang kinabuhi. Ang ikaduha mo tong pagminyo na ako sa akong asawa silbi o mga trabaho nga nakasulod kong trabaho nga dili kayo lisod kayo magngitag trabaho basta nasa Ginoo nakay Ginoo kanunay nga ginasandigan maski unsa ra maski tarong nga trabaho way problema dali na ka makasulod basta nakay Ginoo ginasaligan so kana ang blessing nga na hatag kanako. Ako siguro kung sa blessing no actually is ako halin tong gamay ko lang ko mga lisod kay ganagian agi ko kanang trabaho sa uma agi ko katabang sa akong tiya tapos working student pagid ko then nanababag ko sa insik nangamang ko insik then ang pagminyo kay Dodong actually is dili nga ingon ka ng Blessing.
Naglisod man kita sa atong kinabuhi karon tungod sa pandemya, apan ayaw kalimot sa pagsalig kaniya. Ubisan pa man sa mga dili masabtang panghitabo sa imong kinabuhi, ayaw kalimti nga ang atong Ginoo anaa kanunay nag-uban kanimo. Busa igsoon, padayon sa pagdayeg.
kahimutan ka sa Diyos. Ayaw kahadlok, Maria. Sa kalabas ang world kadung, lubad sa drogas ug rebelyon. May manalipod na to kanunay sa si Maria kong inahan. Isa mag-pray, pray, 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 pray pa mo. Basta mag-pray, pray, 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 pray pa mo. Daghan naglaoy sa relasyon, suri makugot, just move on. May forever ta sa guba, isang kana na buhi sa guba. Gusto mo love, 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 love pa mo. Gusto mo love, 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 love pa mo. Ayaw kahadlok, Maria. Ayaw kahadlok, Maria. Di kahimutan para sa Diyos. Di kahimutan para sa Diyos, ayaw kahadlok, Maria. Katong pagkantos, balay masantos, kung wala'y pagkantos. May kalaungan atong pagkantos, sa krus ni Kristo kita gitubos. Isang hope, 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 hope pa mo. Isang hope, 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 hope pa mo. Ayaw kahadlok, Maria. Ayaw kahadlok, Maria. Di kahimutan para sa Diyos. Di kahimutan para sa Diyos, Ama. Ayaw kahadlok, Maria. Himo kami kalamiton sa talinan. Ayaw kahadlok, Maria. Ayaw kahadlok, pagkanto. Let's go! Ayaw kahadlok, smile mo lang. Keep on smiling. Ayaw kahadlok, puto ka lang. Di kahimutan ka sa Diyos. Di kahimutan ka sa Diyos, Ama. Ayaw kahadlok, salig sa Diyos. Salig sa Diyos. Now, we'll witness the floral offering to our beloved Mother Mary, offered by the Zone 1 officers and members.
inahan nga malingon, udalang panan, berhing ulahan, likonon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Mga igsoon kudiha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Viva Maria! Malipayong piyesta sa tanan, kay nagsaulog kita karon sa panawduaw dinhi sa Zona 1, nga gilangkuban sa unom ka JKKs. San Antonio de Padua, Manzanitas, San Isidro Labrador, Kamatsili, San Roque, Tinago, Mother of Perpetual Help, Zapote, San Rafael, Biatilis, ug San Lorenzo Ruiz, Osmeña. Unang adlaw karon sa atong panawduaw nga nagsugod dinhi sa Zona 1. Hudyat nga nagsugod na ang atong selebrasyon sa umaabot natong kapistahan dinhi sa parokya, ang ika-64 katuig nga kapistahan sa atong patron, inahan sa kalinaw ug maayong paglawig. Uban sa tema OLPGV at 64, Commemoration, Celebration, Communion. Ania na kita karon sa ikanapulog pito nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang Ebanghelyo naghisgot nga gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka tawo. Atong iampo ang unom ka JKK nga sakop sa Zona 1, uban sa tanang mga miyembro ug mga opisyales, nga sa kanunay anaas ang panaghiusa ug pagsinabtanay sa paglihok sa tanang mga aktibidades sa atong umaabot nga kapistahan sa atong parokya. Atong iampo nga mawala na kining pandemya nga atong gikahadlukan karon ug maayo na sa ilang balatian ang mga natakdan niini. Sugdan nato nga malipayon, malinawon ug malampuson ang atong umaabot nga kapistahan. Uban sa atong Mass Celebrant, Reverend Father Julito S. Villarente CP, Cura Paroko, kauban ang mga vicars, Father Nonito Adorable CP, and Father Roberto Alegre CP. Palihog manindog ang tanan ug atong awiton ang unang himno sa pagdayeg ug pasalamat. Umahan nga Berheng Maria, inahan sa tanang katawan, tuyugi kami sa kanunay.
inahan usab namo sa kalipay nag-awit kami sa paghalad upani kami. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan og ni Jesucristo nga atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Unique kaayo ang atong pagsaulog karon tungod kay ang naanda natong panawduaw at man sa inyong kaugalingong mga katilingban tungod sa maong sitwasyon nato. Naka-decide kita nga dinhi nato himuon sa atong parokya, sa atong center, main church. Bisan pa sa maong sitwasyon, kanunay gyapon ang atong mahal nga inahan nga maoy atong intercessor ngadto sa atong amahan. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako dako iyamo sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala. Busa na nga moyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron niyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Maya sa Dios dito sa langit. O kadait sayang mga tao dinhi sayo Ginoong Dios langit nung hari Diyos samahan makakagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo,
samahan, nawatang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing walang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Ama. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay magligon, walay kasantos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kauhaan kabuok pan nga gihinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang Gihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tawo. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga binuhat, O Ginoo. Og padayga kanimo ang tanan nga nagato kanimo. Pasultiya sila bahin sa himaya sa imong ginharian. Ug pasugin la sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo
Maoy nagapakaon ka na to, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mga mata sa tanan nagatanaw nga malawmon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukad mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka na to, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong sa tanan niyang mga paagi, ug balaan sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo duol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghok, ug pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mo tunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan, ug nagbuhat pinaagi sa tanan, ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkakita, human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga sa Jesus o sa kabungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, dool na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang nining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga baligduha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda o silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nga nabusog na sila, silang tanan miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tawo nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Usa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa dihang naglingkod ko sa likod para sa pagsugod sa atong pagsaulog, akong gipugngan ang akong kagalingon nga dili makaluha. Dili tungod kay gisakitan ko sa akong riyuma. Kundili akong nadungog ang kanta sa floral offering. Unsa katong kanta hato? Wa ko kasabot nganong natandog ko sa maong kanta samtang nag-offer sila ngadto kang Mama Mary. Unya, dihay akong gibati nga gimingaw ko sa akong nanay. Manang
Ambot madayon baka ni akong plano nga paghuman aning misa muduaw ko sementeryo. Kay karon iyaman nga death anniversary. No? So mo siguro to nga lain akong gibati. Murag kung sa Tagalog pa murag nangungulila ako sa akong nanay, gimingaw ko. Ug samtang nang bati nako ang kanta, ingon ani ang function or role or mahimo ni Mary. Iyahang tulad pareho sa iyang himo sa ako ganina. Iyang gipukaw ang akong pagbati isip usa ka anak. Sayon lang ingnon nga ako anak ni nanay. Apan lahi kung imong bation, feeling wise ang maong kamatuoran. Ug mo kana ang gipukaw ni Maria sa akong pagbati ganina, dinuyugan sa kanta sa floral offering. Iyahang gibanhaw, iyahang gibuhi pag-usab ang kamatuoran diya sa akong pagbati nga ako anak. Dili lamang anak sa akong nanay nga si Marina, kundili anak usab nga espirituhano ni Maria. Ug dun ako'y tatay ang Ginoo sa langit. Ug mo kana ang lawom nga akong na-realize samtang naglingkod ko nga ako anak sa Dios. And that's kung doon na may gasa ni Maria nga iyang gihatag sa ako karon sa atong pagsugod sa panawduaw, mao kining gasa sa pagkaamgo that I am a child and God is my Father. Ug siguro mahinungdanon kining maong kamatuoran alang kanato nga kinahanglang labas kanunay sa atong hunahuna og pagbati nga ako anak ni Maria, nga ako anak sa Dios. Tungod kay kung kanunay mahaling sa atong pagbati nga kita anak sa Dios, kanunay man kita mosalig sa atong mga panginahanglan sa atong Dios. Sama nga sa kabata kanunay mosalig sa iyang panginahanglan sa iyang ginikanan. Usahay gani dili na mubungat ang anak, tagaan naman yan dayon sa ginikanan sa iyang gikinahanglan. O kinahanglan ang lawom nga pagsalig tungod kay nagagikan ang atong mga gikinahanglan sa atong amahan sa langit. Ang atong ebanghelyo karon naghatag nato example. Ang Ginoo mismo, Ginoong Hesus, nagpakita sa iyang pagiging anak sa Dios. Tiaw mo ba nang daghang kay mga tao iyang pakanon? Matud pa sa iyang mga disipulo. Bisang pag 200 ka dinaryong pan, dili ipaigo, bisag tilaw-tilaw na lang. Nining libo-libo ka mga tao, lalaki pa lang tong giihap, way labot ang mga babaeng mga bata. Kung saan na lang kakadaghan to giapil ng tanan. Munang miingon si Felipe, dili nato kaya ni Lord. Miingon usab si Andres, duha ra man ni kaisda, magunsa man ning duha ka isda sa daghang kaing taong mukaon. Pero again, makita nato ang kasing-kasing sa usa ka anak tungod sa iyang panginahanglan nga pakauno ng mga tao unsa iyang gihimo, iyang gikuha ang unsang makayanan sa tao ug miyahat siya sa langit sa iyang tatay. Again, ang posture sa pagkaanak atong makita kang Hesus nga nangayo sa iyang tatay. Ug tungod kay siya usa ka masaligong anak, gibindisyonan ang iyang pag-ampo o ang iyang paningkamot o naigo ang pagkaon sa daghang mga tao. That's how important kining
kinaiya sa usa ka bata nga masaligon sa iyang amahan. Ug mao kana ang atong pangayoon, ay labi na sa atong pagsugod nining atong panawduaw nga Mama Mary, kaluy kami og kanunay ming i-remind nga mga anak mi sa Dios, nga imo ming mga anak, nga anak kami sa Ginoo. Aron sa among panginahanglan, ilabi na sa pandemic, kanunay gyud ming mudangop nimo. Kay sayod kami nga sama sa 2 ka isda og 5 ka tinapay, ang face mask dili paigo. Isagang niining dako kayong problema, panginahanglan. Ang face shield dili paigo nga isagang niining virus. Nga ang social distancing dili paigo sa daghan niining mga virus. Apan ato kining ihayahat ngadto sa langit ang atong ginagmay nga mga pamaagi aron kini iyang gamiton aron matubag ang atong gikinahanglan nga very overwhelming. So mo kana ang gasa nga atong pangayoon kang Mama Mary ug hinaut-unta personal usab nako nga pagampo nga dili lang ako kanunay mahinumdum sa akong inahan nga si Marina. Mahinumdum usab ako kanunay nga si Maria usab akong inahan. Ug duna ako'y amahan sa langit nga mutubag sa akong panginahanglan. Paliog tindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa usa ka Dios, Amahan, makagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo sa usa si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katalong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit, nagalingkod sa tuos amahan. Ubalik siya nga aming mayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, ang Ginuog maghatag sa kinabuhi. Nagayikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuwa ako sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Mga igsoon, magampok kita sa Dios Amahan, diha sa atong pagpasidungog kang Maria, inahan sa atong manluluwas, atong ihalad ang atong mga pagampo ngadto kaniya, pinaagi sa pag-ingon. Ginoo sa gugma, pinaagi sa kaluoy ni Birheng Maria, dungga kami. Ginoo sa gugma, pinaagi sa kaluoy ni Birheng Maria, dungga kami. Alang sa atong simbahan, sa mga gitugyanan ni ini, hilabi na dinhi sa atong parokya, sa OLP-GB, nga sila matinud-anon og maayong tagdumala sa mga sumusunod ni Kristo, dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pinaagi sa kaluoy ni Birheng Maria. Alang sa mga nangulo sa gobyerno, nga sundon unta nila ang mga pulong ug sugo sa Dios aron ilang giya sa paghimo sa mga desisyon nga makatabang sa atong paglambo
pagtabang sa mga tanang mga kabus, ug pag-amuma sa atong kinaiyahan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang miyembro sa og opisyales sa unom ka JKK sa Suna Uno, nga kitang tanan magkahiusa kanunay sa pagtambong ug pag-apil sa tanang mga aktibidades sa atong umaabot nga kapistahan sa atong patron inahan sa kalinaw ug maayong paglawig. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang biktima niining COVID-19 nga sila maayo na sa ilang balatian ug mawala na unta kini ug dili kita maktakdan sa maong sakit, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa atong mga aktibidades, sa atong kapistahan, nga ang panaghiusa ug pagtinabangay sa tanang mga miyembro atong masinati ang malinawon, malipayon ug mabungahon taliwala niining pandemya karon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga among magbubuhat, pinaagi sa pagpangama sa among mahal nga Birheng Maria. Ihatag ang mga pangamuyo nga among gihala diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are the Lord, for the grace and for goodness we have this wine to offer for the divine and forgiveness. It will become for us our spirit. Ang grasya mo ang tugma mo igona, wanay pangitaon pa. O Diyos ihalad ko, palipay ko kagoon, tanang anianing kinabuhi ko, alang sa kahimayaan mo. Mamulong lang, O Diyos, tumanon ko ang sugo mo, ang grasya o ang tugma mo igona, wanay pangitaon pa. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang akog inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo ilagay sa mga pagpamo, alang sa paglaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad,
nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kayang tanan nga mga butang madako siya og magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdaig sa imong himaya, diha sa tanan nimong mga binuhat, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santo, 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 nga Ginoo, Diyos Sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya. Usana sa kaitasan, daigo ng dagat, isang ngalan sa Ginoo. Usana sa kaitasan. Santos gid ikaw, O Ginoo, ang taburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikwa siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo
Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Cirilo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo, makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampog kita sa atong amahan, gamiton natong pag-ampong gitudlo sa atong manunubos. Ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug ibig mo kami, itugyan sa panulay. Inunuwa, luwasa kami, luwasa kami sa daot. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay mo man ang gingharian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Makita ta ang atong panag-inigsunan. Please. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa Kinimao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Naghimo ka na tong gawas nun, sa atong pagkahagsa nakabangon. Ang iyang paghatag sa kaugalingon, nahimong pusok sa pagpadayon. Si Heso Kristo ang pansakinabuhi, natungod sa iyang mga abilin. Nahimong panaron bikas-bikason, o kambitaning talat karon. Ang hiniusa nga katiguman, ang hiniusa nga pagpanaw, ang hiniusa
Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod alang sa pag-ampo sa mga apuhan ug mga tigulang. O Dios, among amahan, ikaw man ang tinubdan sa kinabuhi ug sa tanang gasa. Imo kaming gipuno sa matag gutlo sa among kinabuhi ug giagak ngadto sa kahingpitan sa kinabuhi. Kauban ni Kristo nga imong anak ug among igsuon. Nagapasalamat kami kanimo sa talagsaong gasa sa among mga apuhan ug sa mga katigulangan. Gihatag mo sila kanamo, isip among giya sa ilang pagpaambit, dinhi kanamo sa ilang mga bahandianong mga kaagi, ingon man sa ilang kaalam nga ilang nahuptan sulod sa daghang mga katuigan. Nagapasalamat kami kanimo sa ilang pagsaksi sa imong makanunayong presensya ug pag-amuma kanamo sa matag pag-usab ug pagtuyok sa mga panghitabo sa among kinabuhi. Nagaampo kami kanimo nga imo silang bendisyonan sa kalipay ug kalinaw, sa katagbawan sa mga bunga sa ilang mga pagpaningkamot ug sa makanunayong pagpangga sa tagsa-tagsa kapamilya. Liguna ang ilang pagsalig sa imong makaluwas nga kaluoy, luyo sa mga sala ug mga sayop sa mga milabay nga panahon. Ihatag kanila ang kalipay, kauban ang ilang mga minahal ug ilang higala. Ampingi sila batok sa mga kadautan nga nagdalag kangit-ngit sa ilang pananaw, sa walay katapusang kalipay ug kalinaw, diha sa imong gingharian. Ihatag kanila ang kadasig ug kalig-on sa pagpas-an sa mga krus, nga dala sa ilang mga balatian ug kahuyang sa ilang kalawasan. Itugot nga mahiusan nila ang ilang mga pag-antos ug mga kalisdanan, isip mga kabahin sa misteryo paskal ni Kristo. Itugot usab nganhi kanamong ilang mga pamilya ug higala, ang grasya sa pagbarog ug sa pagsalig sa kabililhon ug dignidad, sa matag usa kanamo, isip mga binuhat, sumala sa imong panagway, ug gitubos pinaagi sa sakripisyo ni Kristo diha sa krus. Hinaot nga kini makatabang kanamo sa pagpadayon sa pagsuporta, pagrespeto o pagpangga kanila. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo sa kahiusahan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa mga announcement. Dear brothers and sisters in Christ, today we remember in our prayers and sacrifices of the Filipino diocesan priests, missionaries of the Mission Society of the Philippines. With these intentions, we will be having a second collection. Thank you very much for your generous support. God bless you and your family with His most abundant blessings. In Christ, Reverend Father Julito S. Villarente, CP, Parish Priest. Another announcement for the donations for Pagpakabana 500 for this week, July 18 to 25, 2021. We have a one donor of 15,000 pesos and a one donor of 5,000 pesos. A total of 2 donors and a total amount of 20,000 pesos. Thank you very much and God bless us all. So congratulations sa Zone 1 sa pag-initiate or pag-sugod nato sa atong panawduaw. So thank you very much. Palakpakan nato.
Tawagon nato ang zone president para sa iyahang mga pamulong-pulong. Viva Jesus! Viva Maria! Viva Maria! Ato ang Tagalog dakong pasalamat ang Dios nga makagahom sa tanan nga naghatag kanato og higayon nga makaselebrar sa aton nga una nga panaw-duaw sa karong tuiga. Og pasalamatan po nato si Father Julito Villarente, atong kura paroko nga siya karon ang nag-celebrar sa una nga panaw-duaw nga giheld dinhi sa Zone 1. In behalf sa Zone President nato nga si Mrs. Kapangyarihan, ginakasubo nato tungod sa mga circumstances nga wala ginapaabot og ingon pod ang tibuok Zone 1 nagduyog sa ilang kasubo tungod sa mga nagkahilitabo sa panahon karon. Og ingon sad tibuok Zone 1 nagkapasalamat sa mga nag-sponsor labi na gid sa dekorasyon sa taga San Rafael Beatilis nga si Mrs. Elena Oy, sa mga nagtabang kahapon sa paglimpyo o pag-prepare kaning dekorasyon. Daghang salamat. Salamat sa GKK nga membro sa Zona 1, ang San Roque Tinago, San Rafael Beatilis, San Antonio de Padua Manzanitas, karon Barira Street na, San Lorenzo Ruiz, South Osmeña, Mother of Perpetual Help, Saputi, San Isidro Labrador, Camanchiles. Daghang salamat sa inyo pagsuporta, labi na gid sa 5 major officers nga kanunay nanging kamot nga makahatag og serbisyo labi na gid dinhi sa tuwa nga parokya tungod kay kita ang pinakaduol dinhi nga sa kanunay kita magmatinabangon dinhi sa atong parokya kay kita makahatag og serbisyo kay kita ang pinakaduol nga zone. Og ingon sad ako lang ipahibalo ang flow sa aton nga activities kabayan sa tuwang Vigil, Nobina Vigil nga ang atong Vigil sa atoan na lang sariling GKK. Matag alas 6 or sa inyo kung unsang inyong masabutan, kung unsang nga oras. Basta at least mag-vigil kita. O ingon sad sa tuwang Bible service centralized karong Miyerkules dito sa San Antonio de Padua Manzanitas. Sa bagay distancing lang ta og ang atoang protocol og limitado ang atoang presensya. Sige hapon mag-inampuon na kita kanunay nga kita mahilayo sa mga ingana nga mga sakuna. O ingon sad amo ginapasalamatan ang atong choir San Antonio de Padua choir headed by Norma Salison o sa tuwang representative sa Zone 1 Picaol nga si Ate Irene Gallardo. Daghang salamat sa mga naglihok sa tuwang pag-celebrar karon sa atong panaw-duaw nga kanunay kita magpinaambit sa tuwang treatise nga kanunay kita tagaan sa mayong panglawas o mainampuon. Kana lang og daghang salamat. Special thanks sa mga youth, sa inyong pasundaya ganina. Palakpakan nato sila.
Pwede na mo makig-contest dito sa Sinulog, sa Cebu. Maayo. Thank you very much. Congratulations. Okay, ang Ginoo manaa kaninyo. Bendisyonan kamo sa atong mga gahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na nga atong pagsaulog, lakat kamo sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ngaray na sa Pilipinas, nariti kami sa mga katalaman. Agaka kami nga sa manluluwan, si Kristo nga anak mo, nga kagawasan. Ginawa kini among mga pag-ampo, nagikan gayon sa kasing-kasing namo. Mga panlimbasag o pagpangaliyo ko, luwas sa kami sa Pilipinas.